guys, mayong adlaw. So karon magbalak ta. Kini akong balak ako ning ipahinungod sa tanang mga batan-on nga gahi kayog ulo. Labi na sa mga babae nga dili jud sila pabadlong or dili jud sila or ilaha jung gusto ang matuman. So kani akong balak nga naguluhan sa iyo nga pagkaburos. Music Maestro. Dili lang drugas ang problema sa atong nasod. Hasta ang sayo nga pagkaburos, utrupod. Tungod niini daghan ang nagkalisod. Kaysa pagsagubang, wala pa yun sila masayod. Nga ang problema, grabe gayon. Pero ray lami, apan magkadugay, pagkapait, apod. Dili lalim lisod, kaot bisag walay katul, ug maunay tinuod. Sayo nga pagkaburos lisod kaayo pugnan. Sa untaman ning mga millennials maumay kinaham. Bisag imo pang pugnan, ilaha jud ang matuman. Gahi kaayo og ulo, dili madala bisag imuha pang am-aman. Kay lagi mauna yun ang ilahang naandan. Maong ako makapangutanan na lang kung sala ba kini sa gobyerno o sa ginikanan. Pero sa akong opinyon, tungod kini sa pagka-high-tech sa mga butang. Kaysa panultihon pa sa mga karaang tawo, mapugnan pa ang baha nung kasbiga. Ingana, kaliberated ang bagong nga henerasyon o yagapa. Sa mga kahadlok o problema, dili sila mataha. Aw hinuon ang pagbasol, dili maguna sa kaawihan man gyud na. Dili lalim in town ang pagpadako sa bata. Ang gasto ug sakripisyo in town mura ug sumpa. Kay naa kanunay sa minuto ug oras ug takna. Pagkapait, kaut bisag walay katul sa panultihon pa. Lami rasa pag-una apan kumagkadugay ambot unsa na. Pas mo siguro ilabinag walay kwarta. Unsa naman ang gyud ang kaunon, di ba? Maong samtang wala pa palihog mga suod kong higala, ayaw sudli ang gitawag nilang gugma. Unaha ang imong pag-eskwela, ang palami palihog unya ra, para dili ka mahisugamak o magsangkiig. Kung sa ginikanan, dili ka magsalig. Sa tentasyon, dili ka palupig. Kung sa labaw nga makagahong, tamo sandig. Kay siya ra yun tanan ang muhapnig. Dili lang sa imong ugma, o dili sa grasya nga iyang ibulig o isablig diha kanimo. God first, unahin mo muna siya, tsaka na yung pag-ibig. Kaysa panultihon pa, true love waits and God is love. Paabot lang kay si God ra ang muhatag nimo og right, guwapo, bright nga uyab. Ug sa imong pagkatao, siya ray mo pausaw. Ug sa katapusang mensahe, isudi sa inyong alipatakan ug dughan. Palihog ko itaw ipabilin. Ayaw baliwala kining akong advice o tambag kay mura kini og hangin. Dili mo makita apan ma-feel mo nga gikan kanako. Girls, babae, paji, ate, sa karong nga panahon, lagmit kasagaran ang maburot kay mga teenagers or ang maburos kay mga huyang nga mga batan-on nga mga babae. Maunay akong kasagaran nga madunggan o mabasahan. Lagmit, mabuntis, mga teenagers. Aw hinoon, lain sa yung mga senior citizen, di ba?